Dili ta mo storya ka ba sa kristanta na kay malangit na tagdi oras. Sa storya na to dapat yung storyaan na to. Pwede anything ra good. Suggest ninyo. Trial sa imong life. Seryoso po niya to ang kuan no discussion. Unsay trial sa imong life nga na-surpass nimo? Obstacles. Yes. Oy, English speaking ka? Bisaya ra. Obstacles sa akong life nga akong nagyan. Kanang criticism o favoritism. Murag di ra dagay ko mo share ani. Ay gila ka. Wa kay commentary ani. Change lagi taglaing topic. Tawa? Dili may validate mo ang topic? Kanang pinaka memorable sa imong kinabuhi. Wag na kayo short-term memory loss. No, bata pa gani ka. Lagi dali ra ko makalimot. Kinsa ka? Kaila po ka sa mga wilingon? Yeah, of course. Kaila ka sa mga kuyog? Yeah, of course. Kaila ka na ako? Ala, grabe ba? Siya kaila na ako. Hindi siya follower. Dili siya follower. Follower man ko. Pero follow God first. Yeah. O, sige pa dayon. Unsa ganito? So, ganito? Most memorable sa imong kinabuhi. I can't talk about Pagdali kalubato na. ambo Sige na. Gusti! Ikaw ha! just censor that. Wala ra to labot. What was the most memorable thing? Muna yung memorable thing ni Moron. Wait. Grabe po ni makatubag dugay kay mupalong na. Another topic. Ay dili na. Another topic, Glenn. Unsay mo nabuhat sa imong kinabuhi na kanang di ka makalimot? Tawa mo ro parpareha man dito. Iyan ang Bisaya. Wait sa. What jud ko inibalan? Grabe po ni siya kasturya. Ani ni siya kasturya gyud. Murag i-explain pag yun mo ba. Gana ka mag-in English me. Slow kay. Kisang amigo ne. Kamo po na kay tanan. Sige balikan ka na mo ha.